Okay, maing mudto na usab kanatong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ana na punta mga higala dinhi atong tulumanon sa kahanginan CNA Catechesis on Air ug ako lang gihapon kini yung ubos nga alagad Reverendo Padre Edwin Academia Akam. Abi no ay mong kahibulong mahigala nga nag-check, sound check dire kay sa ako na ginaingon kining atuang nga studio na kita karon duol gyud mismo sa gym sa Ayungon. Ug adunay kalihukan ang Ayungon National High School, so medyo ma-affected gyud mahigala nga atuang signal nag sound check pa man sila ningon na no. So na mahigala no, so padayon ta sa atuang mga buhatono diining kabuntuhon adlaw karon nga Huwebes, pizza 31 na kini sa bulan sa Oktubre. Abi no kaganinang buntag mga higala napahigayon ginamo diri kaganinang buntag ang Rosario no. Diri sa pag culminate namo sa Holy Rosary Month alas 5 medyo naka-rosaryo gid me don rosary tibuok parokya mga higala no, pero dili kay taas no, kay among gipaningkamutan nga dili gyud mo agi og highway kay kung sa highway makabalda sa taas traffic. Narami diri sa vicinity sa town proper medyo tuyok-tuyok sa tagamay ingon niya na no. And then pag human we were able to celebrate mass and then naamo ga na matud pa na blessingan ang gruto namo diri. And then paghuman sumisa nagpagbisingan ang gruto, then paghuman mainit po din taon ni no, muna nga akong gipalihok ang BEC nga magpatlak ra ta no, pero ang mga taga-dugol ra na mga kining highway barangay mga highway chapels nga maoy na nagbalon para po mapainit-pait namo kaya wala na gi-exempt na lang nako ang mga taga-Lagyo kay matud palagi kuan man kanang magsayo man sila mata kitang kamura dili ra sila kaandam pa. Sabi no, happy culmination sa Holy Rosary Month kung ubang adlaw no, ako na pod nga na medyo napasabot sa mga tao kung unsa kining All Souls Day, unsa po kining All Saints Day. No, unya akong giahwag nga sa ulugon gyud no, ang All Saints Day ug All Souls Day no. Pinaang gifiesta gyud no, matud pa no. Dunay ang fiesta gani pag-ampo man na no, pag-ampo unya doon na puday gamay salo-salo no, nya dili pag-unsa akong pasabot ako mga sakop nga kay fiesta gani dili gina mawala ng pag-ampo no, magkamisa ta magbabina and then paghuman managkutak mo na itong naandan no, 1 and 2 and then paghuman doon na tayo gamay salo-salo sa ato ang tagsa-tagsa kapag nga pinimalay agi og pagsaulog usab sa pista sa Tanang Santos wala no. Ako dire kumbinto mga higala, plano na ako magsaulog magihapon pug ko. Pero mudto ra dili na nang gabi because ang traditional gid nato nga kasaulugan sa kining atoa nga misa sa kwan. Ang kanang kaon-kaon magabi man na no, pero sa ako kwan ra. Kanang gitawag og kwan lang ta no, kanang gitawag og sa atoa lang no, sa atoa kuan ta kanang mamudto ra ako kay magkuan pa man lagi ta maginagmay pa mang aron maubay-ubay ako mga kauban kay kun kuan ta duha ra mi sa akong sakop diri mangaon og panihapon kay duha ra mi nagstay in gyud sa kumbinto dili man daghan kayo ana no. Hala no, may mudto na kanaton tanan, happy fiesta sa tanan, happy preparation para sa Holy Rosary culmination sa Holy Rosary Month o ingamanusab sa ugma no, ug mga adlaw nga kalihukan ang kining gitawag natong November 1 din pagka Sabado November 2 mao ang piyesta sa tanan nga mga nangamatay. Yana no. Nahala no nya akong timbayaon ako mga classmate no, si Padre Dami Hiramis sa Himalalod, si Padre Obing Masyon din sa Larina Sikihor ug ingamanusab si Padre Tonton Arnaiz diha sa kitawag og Batinggil no, nga to sa nakuasay Paris din ako mga classmates Padre Junal Sevilla no, nga natagaan ng dispensation ug ingon sa mga akong higala nga pare nga natagaan na pag dispensation si Padre Are Aguilar no, may mga dispensation na sila mga higala na pwede na silang makaminyo nya ingon sa mga ako ang gawis din sa Kalumbuyan no,
si Father Christian Durango, no, nga ko pod nga mga amigo nga mga kaparian, no, nga kanunay usab nga nangalagad sa katolikong simbahan, no, may kuano gino sa mga ko ang mga classmate nga naa din na sa Agba nga isla sa Cebu, basig nakadungog sila karon, no, o baka sa Facebook, no, Facebook kay naa mo sa Facebook mahigala. Nahalano may mudto na kanatong tanan, ari kita sa CBCP News, Balitang Simbahan ni ining kamudtuhon, no. Padayon karon nga nangawhaga ng atong Talahorong Santo Papa alang sa kalinaw didto sa tunga-tungang sidlakan sa Middle East. Ilabi na karon nga medyo mas nikusog pagyud mga higala, no. Ang gitawag nato og kining kagubot karon dito sa Lebanon o sa Israel, o manusab sa Iran o sa Israel, o manusab sa Palestine. Ubay-ubay mahigala ang kontra karon sa Israel. Unya ingon manusab at giampo usab sa Talahorong Santo Papa ang giyera sa Russia ug ingon manusab dito sa kining Ukraine. Balita gikan CBCP News nato mahigala, padayon karon usab ang atong Talahorong Santo Papa ni paabot, no, ni paabot sa iyahang pahasubo ngadto sa mga nangamatay nga mga katawhan nga tungod sa naigo sa bagyo nga Christine, no. Gipaabot ang mao nga pangawhag nga pahasubo kanato pinaagi usab sa ato nga Papal Nuncio to the Philippines, si Archbishop James Brown. Mao kadto mahigala mga balitang simbahan ni ining kamudtuhon ug arita manghigala sa atong Saint of the Day. Bueno ang atong Saint of the Day karong adlaw, Pizza 31 sa Oktubre, secondary sa atong listahan mao si Saint Wolfgang of Regensburg, no. Saint Wolfgang of Regensburg, no. Bueno na tao kini si Saint Wolfgang of Regensburg na atong tuig 924 ug namatay na atong 9994. Unya taga Swabia, Germany kini siya, no, usa ka Benedictine monk. Unya naordenahan nga pari. Unya nahimo siyang misyonero sa Hungary. Nahimo siyang bishop sa Regensburg, no, nahitawag sa dito sa Regensburg sa Munich, dool kini sa Munich mahigala, and initiated reforms for the clergy and of religious life. Niya demonstrated, no, special concern for the poor, and he wore the habit of a monk and lived austere life, no. So karong adlaw mahigala gihinumduman nato ang lain na pong patron sa Katolikong simbahan nga mao si Saint Wolfgang of Regensburg. Hala, no, padayon ta mahigala. Ari na kita sa atuang catechism. Ayan, nangusog ang mga chestburg. Chest na naman. Tago na ginaingon ng higala. Gaulan po ron. Samtang nag-record ko, makadungog po mo mga tingog sa ulan. Ayan, no? Kaya sa nag-ulan na po siya. Ang atong topic karon mga higala, kabahin gyapon kini sa credo, no? O, our communion in the mystery of Jesus. Oy, dili ni mao. Dili na mao ang topic gahapon ni. No? No? The mysteries of Jesus infancy. Ayan, no? Muna nga atong topic karon October 31. The creed gihapon, the mysteries of Jesus infancy. Ang misteryo sa pagkatao, sa pagkahimugso, no, o pagkabata ni Jesus, infancy. Ang pag-abot sa anak sa Diyos sa kalibutan, usa ka importanteng paghitabo ug ang Diyos mismo gipangandaman sa daghang mga katuigan, no. Sa ato pa ang pagkatao sa iyang bugtong anak ni ining kalibutan, usa ka importante kaayo nga kaliho nga panghitabo busa mismo ang Diyos Amahan iyang gipangandaman, no. Gihimo niya nga mahiusa ang tanan diha kang Kristo. Ang mga rituals, mga sakripisyo, mga pulong ug mga timaan nga ana nasulat diha sa unang kasabutan dito sa Old Testament pa, sa mga kalibukan, sa mga matud pa sa ato ang mga kalihukan sa
kining Old Testament nakapunting yun kang Kristo, no? Yan ana, no? Ito pa mismo ang anaa sa Old Testament, usa sa mga paagi nga diin na pangandaman ang pagkatao ni Kristo. Yan, gipahibalo kini sa Dios pinaagi sa mga propeta nga nagpuli-puli pag-abot sa Israel. Dugang pa napukaw ang matud pa huna-huna sa mga walay pagtuo. Sa ato pa katong mga walay pagtuo tungod sa Old Testament napukaw, no? Unya matud pa ipangandaman yun ang pag-abot ni Kristo. Si San Juan Bautista mao ang nag-andam sa dalan sa pag-abot ni Kristo. Ya, si kini San Juan Bautista usa man kini siya ka propeta sa Dios sa kahitasan nga nahimong labaw sa tanang mga propeta, no? Giabrihan niya ang ebanghelyo bisan diha pa siya sa sabakan sa iyang inahan. No, yan ang gisangyaw, no? Ang ebanghelyo bisan diha pa sa sabakan sa iyang inahan. Sa pag-abot sa panahon gipaila-ila niya si Jesus. Napulad pa niya, ania na ang anak sa Dios nga nagwagtang sa sala sa kalibutan. Ato kanang mabasa sa Lucas kapitulo 17 o sa Marcos kapitulo 17 hangtod sa 29. No, sa dihang gisaulog nato ang liturhiya sa Adbiento, no, kinibitang pagpangandam alang sa pag-abot sa Mesiyas matag tuig, gibalik usab nato ang karaang pagpaabot sa Mesiyas, no? Kaya mga karaang tao nang naghulat ba gyud sila, nagpaabot ba gyud siya sa pag-abot sa Mesiyas. Kay diha sa maong kalihukan sa Adbiento, gibag-o usab nato ang madasigong pagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Mo dinay meaning sa Adbiento, mahigala nga angay natong sa ulo, no? Kaysa atong pagpaabot sa matud pa sa kapistahan, no? Sa pag-abot, sa unang pag-abot ni Kristo, atong nakapangandaman ang iyahang ikaduhang pag-abot, no? Pinaagi sa atong paghatag o kinabuhi sa kamatayon ni San Juan Bautista, nga he must, nga nagkanayon, he must increase and I must decrease. Muuswag siya o ako muusos. Sumupunta, no? Isip mga Kristiyanos, no? Dili usab nato ipatigbabaw ang atong tawhanong kahuyang, kung dili maugi atong ipatigbabaw ang Dios nung kinaiya ni Kristo nga aniya kanato. Sa ato pang mga ang mga tawhanong kahuyang atong ipa-decrease gamay, no? Aron nga ang atong ipa-increase mao gyud si Kristo diha sa ato ang kinabuhi. Okay, klaro na na. Okay, so arita sa lain nga mga ikaduha nato nga topiko, no? Katong mga usual nga topics with Catholicism, no? Mga usual nga topics about Catholicism. Okay, no? O niya kining pagpandor, sige, ang tanawon din sa atong mga topic, daghang topic diri may gala, no? Okay, no? Roman Catholicism. Ari kita sa mga fiesta na higala, no? Fiesta, no? Roman Catholicism, fiesta. Fiesta na higala, an event marked by festivities or celebration. Muna siya fiesta, no? Sa tupa dili di ay mahimo nga kadang fiesta kanang walay festivities and celebration na gina. Sa mo tanda nga gi-emphasize ginako mahigala nga November 1 fiesta man lagi na, do na gid tay pangapag-ampo ug do na gid tay mga salo-salo sa atong panimalay, no? Fiesta means festival, and they are renowned tradition of the Philippines. These joyful and grand events are at the heart of Filipino culture. Held in almost every town and province across the country, fiesta celebrate patron saints, ethnic traditions, and important milestone for the local people. So are the fiesta celebrated in the Bible? So, naipangutana, no? Doon na ba mga fiesta nga gisaulog sa Biblia? Ang tubag ni ana na, no? Sa atong basahon sa Leviticus kapitulo 23 bersikulo 4 sa 8, atong mahibaw-an nga gitudlo kining kapistahan sa panigpapatubo. Unya sa Leviticus 25 bersikulo 23-25 gisaulog po nato ang kapistahan sa trompeta.
no? Unya sa Números kapitulo 29 bersikulo 12 hangtod sa 40 nabahibawaan po nato nga doon na po'y kapistahan sa tabernakulo, ug sa Numbers 28 verses 26 to 31 gisaulog po ang fiesta sa Sinemana, no? And many others. Here in our country, we incorporate our different fiesta to kanang gitawag na to honor the saints, God Himself, and reverence to Mama Mary. No, sa ato pa kay sa Ebanghelyo sa ato ang sa kinibang diha sa Biblia daghang kay fiesta nga gisaulog. Dinhi sa ato dinhi sa ato nga kining dinhi sa ato ang nasod ang atong mga fiesta atong gi-incorporate sa atong pagpasidungog sa atong mga santos o mga pagpasidungog kang Mama Mary o bisko kang Kristo. Now, when the missionaries came to the Philippines during the mid-1500, they found out that the fiesta was a convenient tool to help teach Filipinos the Roman Catholic faith, that they were successful. The people were drawn to and participate in the colorful procession and religious drama, and these traditions we celebrated individually, Christmas and Holy Week. And we found it easy to understand as we embed that in our culture. So, manay gitawag na ito, religio-cultural tradition. So, ang fiesta dahil mahigala, matud pa sa ito ang pagduki-duki, pag-research na ito, mo'y gigamit sa mga misyonero sa ilahang pagpanudlo sa mga tao kabahin sa pagtulungan ni Kristo. Ug aron pod nga mas dali kay nato, mas dali kay silang mapaduol kang Kristo. Ingon niya no. So bana nga kabahin sa piyesta, no? Mao kini ang usa sa mga paagi nga gigamit sa mga misyonero aron nga mas masabtan sa mga tao ang pagtulunan nga ni Kristo ug mamahimo usab kining mabulokon. No? Dili ba piyesta ba nga masulubon? Doon ay mga piyesta nga mabulokon, doon na po yung masulubon. No, nya usa sa mga pista nga atong gisaulog nga mabulokon mao gyud ang kapistahan sa mga santo. Sa Biblia matud pa daghang kay mga pista nga gipangsaulog. Pero sa ato ang Kristyanismo na kanang gitawag natong religio-cultural tradition, ang atong mga piyesta ato nang gibase sa pagpasidungog sa mga santos kang Sang Kristo mismo ug sa kang Mama Mary. Ingon niya no. So mga laing relihiyon na medyo dili wa pa sila kay kasabot na wa mo gyud tradition. Kini mga laing relihiyon wala man gud sila tradition nga gisunod. Ang ilaha Biblia ra man gyud niya. Unsa ganito ng mga tradition kana ko mga kapistahan, kana mga pagpasidungog sa Ginoo ug daghan pang uban. Apay no. Dinala sa kukuto balikan na nako ugma mahigala no. Unsa man ang lawa ugma. Pitsa uno na gyapon tay program ugma no. Ato ra gihapon siguruhon nga magkwanta. Apay no nang patukar naman gyud ang atong silingan dire. Ato na lamang ng dinil lang usa kita kutob. Ako lang gihapon kini inyong ubos nga alagad Reverendo Padre A. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kanato ang Dios makagahong tanan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.